Kabo, pagkaya to sa atong mga viewers. Pagay. No! Muli daw sa makaido kay maulo daw siya. Ada dangak po siya. Hi guys. Nakaroon ng kan. Ngayong nakaroon mo baling ko kabaw. Ako nga ipakita ng kan. Maglaglag ka karoon bahin sa kabaw. Kabaw. Ito rin ng kan balhin. Nabal pag-isi semua penerbal. Ang mati grabe ka iglas gamay pa na siya pila pa o panay kon pila ba ka bulan na. Ito ya. Ito nara. Ang kabaw. Nauna ako lidahan ng kabaw balhin. Itong balhinan sa kan na yung mga sagbot. Asa man yung tangan eh. Ang itapatan. Uy, ano ito bangan. Okay na. Huwag ng kabaw. Tapos ani ito na po pang ito ng kabaw. Asa itong isa kabaw. Masinod. Malaking. Mga taong mo kalingkod ba? May mo balintang kabaw na kan gani o takabat pasal pang moji kapaitan na man tagaan kag lola na asang kabaw tuwa dito do gani man wata kabalo asa
Ay, sa o pa rin nakabalo dahil mo din yung mong ning umanaw gamay. Na. Mga siya. Basta ka na mong gamay na igor po makabuhi. Bro, muna yung sa nakakuan kaning ikan pasag pag gamay na ko, muna na sa mong kan mong pangita. Basta kan lang. Ang ganing kan. Pero okay lang po. Pero ang ka sa una, ako po trabaho mo na siya kan. Ako ni trabaho sa una, dari. Kaya dari. Tama po bro. Igo-igo ra po sa mga kan. Wala siya. Amo uli siguro ko kay kan. Among kabaw pa na siya. Do ka kabaw laki bayi man ang atong isa na bayi. Mo toy nay anak. Umay pa pila pa do ka months. Asa ito pang taon ng isa kabaw. Sige. Mo balik na ko niya. Okay. Sus. Sa diya mo pala sila kabalo asa din kabo dai. Mo na karon. Mo ra tag kaning kon. Ning magkita gani tag anang tuwanay ba. Kon. Mangitan mo kung asa siya. Malag silbing ako ang taya karon. Asa man to. Wow. Dili isa makitaan di ko tayo mahimo. Okay guys, na ide kon ako ipakita sa inyo na dibuhat na dool na ikon swimming pool na bangko diri sa aning kon mo tinaw. Nasa ako sang ipakita sa inyo kan. No, pero sige ba sa kon karon ni hopan human. Mana siya akong zoom. Hindi mo kayo makita. Muna siyang swimming pool mag-o. Adool ra kay sa mong balay. Kang balay na mo di ba makita day. Muna siya dako. Muna siya 4 hektarya na siya. Hindot pa siya pero pero papakabalo na sa ang human. Tandang mo ta, dokay lakon signay bitin pa. Check lang. O kana mo siya. Yan guys, akong ipakita lang na napan anong klaro na naman siya kaning kon gibuhat na ning niguanan pero ang panahon do pa kabuok. Ayan, anda dong kabaw. Bisagwa ta kabalo asa dibutang bro. Makita na gyapon eh. Mas tanar na sa tong dol. Amo na. Mo ni among toro na kabaw. Kabaw paghay to sa atong mga viewers. Paghay. No! Muli da sa makaido kay maulo da siya. Kada dangak pud siya. Dol siya. No! No!
No! Oh. Maulo dyan ang kabaw. Okay na, kumana na nagabaling kabaw. Para, na mo, uli na tak. Ano, maghapon na. Hapit na ba sa 5. Karon na to nang ipakita karon kan. Dito ko pita sa kung makita na to ang ito kung di ko na po kanina sa inyo na nabot na swimming pool. Na swimming pool. Kasi nabuhat ng swimming pool dito siya na paano ning kahon niya na panahuman. Sige, balik ta niya. Ako lang ipakita niya. Karon. Sige.